Gob Pam, maayong hapon. Salamat kaayo sa imong tabang gipadala diri kanamo nga responders, sa ilabi na sa imong mga heavy equipment ka naka-clearing ato. Dako kaayo tabang diri sa amo sa Villa Azalia. Kung wala ka, Gob, so wala gyud mi na clear diri gyud. Salamat sa Gob sa imong pagpadala og hinabang kanamo diri. Nag-una gyud nimong gipadala ang mga pagkaon, tubig ug uban pa diha nga kinahanglan namo, Gob. Salamat kaayo sa tanan. Hi, good day. Ako diay si Bon Gano from Kotkot, Liloan. Residente sa Salia, Villa Salia. Ang istorya, dako na ako pasalamat sa atong gobernador nga si Gob Mila Baricuatro sa iyang pagtabang diri namo. Daghang salamat kay mo, Gob. Number one ka.